gabi, mga igsuunan ko ni Kristo. Ani ra usab kita mohatag og mga pulong, gamay pulong mga igsuon. Sa ato sa Lord, i-bless kini mga pulong nga magawa sa akong baba karon Lord, kini mga pulong gikan kini kanimo. Naot unta nga kini masaptan sa tanan. Muturok sa aming hunahuna ug kasing-kasing. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Amen. Ang atong pulong karon mga igsuon, kinutlo nato sa Isaias 58 versikulo 13 hangtod 14. Ang title niini, ang ganti sa pagtuman sa adlawng igpapahulay. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magbuhat sa iyang gusto sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa iyong mga kaibig, ug kung ikalipay na ninyo ang pagtamod sa akong adlawng balaan, ug pasidunggan na ninyo kini, ug dili na kamo matuman sa iyong gusto o magsiglag tabi, nan magmalipayon kamo uban kanako. Tutulan ko kamo ug magmadaogon kamo latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katingulangan. Ako ang Ginoo, may nagsulti niini. Mga nindot kayo ang pulong karong gabi una mga igsuon ko. Adlawng igpapahulay. Nindot mga igsuon. Kung kita mutuman pa karang adlaw nga igpapahulay, mao na time sa Ginoo na ato siyang tagaan og oras kay ang nasiganti nga ikahatag kanato. Maigsuon, sa 7 ka adlaw isa ra jud na ang iyang hatag kanato. Ato pa ba nang ikadalo kaniya? Isa na nakadlaw igsuon. Ang kanang tanan nga atong mabuhat, kalipay ang ibalos kanato. Makikugihon ta igsuon. Magdasigon ta. Luyo apak sa mga problema na atong katubang. Kay tutulan kita ug magmadaogon kita latas sa kabukiran. Ako ang Ginoo, may nagsulti niini. Ang Ginoo na nagsulti ani. Indot kayo mga igsuon. Times sa pagpahulay. Ang atong mamutayan, kalipay. Kalipay sa pagsimba. Kalipay sa pag-awit. Kalipay. Dili masabot ang kalipay kung ikauban nimo ang Ginoo. Unsa pa kaha kung naa na sa iyang mga kiliran. Pila ka times nga kalipay ang atong mation. Usa mga igsuon, atong sabton ang pulong karong gabi una. Sa time nga igpapahuway nato, mabuhat nato ang tanan. Indot kay mga igsuon. Ug hinaot po unta nga masabtan ninyo ang pulong karong gabi una. Masulod sa atong kasing-kasing. Salamat ug maayong gabi sa tanan. God bless.